Gab-gab na lang mo sa... Uy! Hi, so what's up guys? Good morning. As you can see, padumi sa bukid. Kaya nga mong silingan. Among atunog. Pwede na ba manag ang ilang mga gipampugas ba? Kaya mong nakita ganina nga nangadtos lag syudad. Subot pa sa buto. Aroy tao sa ilang uma. Tara.